ita ani. Wa na tay kwarta, wa tay sudan, tay pagkaon. Asa ba ko nga nahurot mo tong ihatag sa amo eh? Iro, kuan, sumpog mo kaon, sumpog mo kaon. Ay, kaya ani eh, libog yung kung asa ko makuha o kwarta. Tama, magpalista ko atong tawag nila nga amro, amro, amrupan. Basta kato. Mga play ko dito be. Ber, dawat ko rukuan ni. Ita dyan mo pobre. Mga play ko be. Alista ta. Sama ni. Pangalan. Pangalan. Okay. Saan ko ni. Aprobahan ko ani. Magkapalit din ko. Og paan. Karne. Ugas. Magkapalit din kong kape. Ay, ginako ko. Kita ni. Patay trabaho, gatambay pata, pero permente ka kutoy ang tiyan. Ay. Uy, lagot. Madawat si Kwade, for sure. Ma'am, ikaw ang mga apply. Pangalan ni mo? Address. Magkuha dahil kaning certification o kaning kuan. Mo ni ang mga sumusunod na imuhang lokaton, ma'am. Isto lang gabo kadaghan ba aning mga lokatonon? Napay, saan yung mga certification? Isto man ni, oy. Saan man ako ni paglukat nga kung ganit ay kwarta? Saan man ni, oy. Ay, takay watay jamong anong daghan man kayo ni lukat-lukaton. Sama ni, oy. Gihapon, apply ta dito, di gihapon ta makaprobahan. Kay sa akong nadunggan kaganihan dito sa daghan sa nang-apply. One single ka, di gidaw ka. Gidaw ka makadawat. Sa ita. Pangmulig balay ani, magkanta ta. Daghan ang nang-apply sa gitawag nga sa funds. Lagi nang inahanglan o nangyawat ang tanan. Sa kataas sa pinilahay, wa pa yun na aprobahan. Kaysa kung nadunggan, sa tiglista dapat suod kasdughan. Sa ngadto-ngadto, mura dyan nakaugom o bato. Sa 6 kiwa matagaan ang mas nanginahanglan. Maria, Ave Maria, Lord sila intaon pasaylua. Hug nganong nakadawat man ang kadong nindot ug sakyanan. Hug nganong wa man tanaangay, apib pa na ko para nas tanan. Oh my God!